Di ay nindot nga balita gamay ra. Pero ang bati nga balita murag nindot kayong paminahon kay labi na yung unyang hapon magsubagay na sila. Ang nag-uulog ta mas ginawa kagapon, Jinggoy Estrada. Nalo. Ikalipay po na siyang kakusa nga si Bong Revilla. O ba? Kagapon, human sa iyang gibasang statement. Si Senador Jinggoy Estrada ni surrender ngadto sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG. Kauban ni John Vic Remulla. Human mo paggawas og warrant of arrest ang Sandigang Bayan 5th Division. Ang 2nd Division at ni Aging Biris nagpagawas ng warrant of arrest. Diin, ilahatong manibuluan, kanil sekretary sa DPWH, ilahan Jinggoy, unya, nakapiyansa na nilang tag 90,000. Og laing tulo ka mga opisyal sa DPWH National Capital Region. Pero kagapon, si Jinggoy ni surrender sa kapulis. Hangtod, gihaton lang yun sa dito sa Digang Bayan. Uyay. Ipikatan pa ang Secretary sa DILG John Vic Remulla ni sa anak ni Jinggoy Estrada pikatan. Katatak lagi ni Jinggoy ang pagkatulisan. Human sa booking o commitment order gipadadayon gabi dayon ang alas 8 gihaton lang yun si Jinggoy Estrada nga to sa Quezon City Jail sa may payatas din. Naglumba o pabakpak ang mga preso dito, pinanguluhan sa ilang supremo nga si Bong Revilla. Apan si Secretary, kanhi DPWH Secretary Manny Bunuan, wa gid madag presuhan kay nisaka kuno taas kuno kay pressure sa dugo. Tungod kay padung po sa payatas unta. Wa pa may baweg mag-ipon pa sa Jinggoy ug si Bong Revilla. Dito sa presuhan, tungod kay Naloko na. pareho ni silang tatak ang giingong tulisan. Pasanginlan pa ni tulisan, ha? Dili pa giniingong nanulis na sila. Pero dili ni ordinaryong tulisan, pertin nagku ang malita ding gipang surikbot nila nga pondo baton pa sa flood control. O ba? Iyang gimanduan, matod pa Jinggoy, iyang gimanduan na ang Senate Secretary nga. Kanang akong kuha na, kanang akong sweldo diha na, ating umala na. Kanang sweldo niya, sinsiyura na, sa gingong minalita nga na surikbot niya, gikas pondo sa gobyerno. Matod pa Jinggoy, kanaghan rin sa hagda. Kanabang ni-offer niya ang minority, or giingon ni, posibleng ang Malacanang, nga, biyain na dihang grupo ni Pitiki Cayetano. Biyain na kay aron libre ang imong kaso. Bato pa Jinggoy nga iyang gibarugan yun. Ang iyang Mutod sa na iyang prinsipyo. Akong gibarugan yun, ang akong prinsipyo. Nga, ang independence, aning Senado, diri ako. Naloko na. Pinanguluhan ni Senate President Alan Pitiki Cayetano. Barugi na siya. Kadaghan ko na siya. Ha? Iyan siya nga. Dili na ko biyan. Ang grupo ni Senador Alan Pitiki Cayetano maogi ang saligan. Kuman sa lalis pag yung mayog hapon si John Vic Remulla o si Senate President Alan Cayetano kay matod pang Cayetano katong kang in really skuri lang kontrato katong ubang mga gipanglakop diri wa diri dakpan dito sa gawas. Ano ka rin mamusod? John Vic Remulla nagsigilag tingsi. Singit, sir. Sininggitay tapos ginawa, batod pa nga, na undang na hinoon, wa na hinoon na himong session kapon ng Senado, nagingong alas 5 pa, alas 5:30 to, resume ang ilang session, apan, wa na hinahitabo nga session, human atong pag-surrender, dakop or surrender, Jinggoy, kay matod pa, gikuyugan yun, diha yun sa pikas nga, kilid, si Senador, Rodante Marcolita unya sa pikas kilid naapod ang murag yun silang magtiayon. Loko na. Si Senadora Amy Marcos na likod, si Alan Pitiki Cayetano, ilang giato dito sa Digang Bayan, ang giingong gipasangin lang bang giitang tulisan si Jinggoy Estrada. O ba? Karon nahitabo karon sa Senado 11-11 na ni sila. 11 sa minoria, 11 na po sa majority, pinanguluhan sa Senate President nga si Pitiki. Imbes 13-11 unta ni karon nahimo na lang yung 11-11. Kay
si Cayetano, ang grupong Cayetano gikuhaan og duha, ang usa ni Tago Ilaos Bato. Mao ba? Ang usa tuwa sa Payatas Quezon City Jail Loko na. na priso. Kunyang hapon posibleng doon na po nila hugay. Then karon na lang adlaw og ugma ang sesyon sa Senado matod pa sinidya adjournment na mo. Balik ang sesyon unya na sa sona ni Presidente Bangag ikatulong Lunes sa buwan sa Hulyo. Posibleng lain na mo lingkod Senate President. Posible yun nga lain na mo lingkod. Matod pag gihulagway kagapon ni kanhi Senate President Franklin Drilon or FMD. Dili ni foot and mouth disease ang iyang kuha na. Initial ko nili kanang FMD. Foot and mouth disease na. Pero diri sa kang Drilon, FMD, Franklin M. Drilon. Iyang gihulagway si Alan Cayetano nga Senate President nga mura kunog king without kingdom. Mao ba? Si Alan Cayetano matod pa niya hari o murag hari nga way gingharian. Murag hari na lang hinunis sa antakan. Samtang nagsigig huhungihong nga dunay duha ka mga senador ang igsuon magsuon nga parehong tuplok. Si Rapi o si Erwin Tuplok nagsiging yung nga dunay duha ka mga sakop sa mayorya nga mo tapon nila aron sila na po yung majority. Naloko na. Alas. Naguol gahapon ang baki senators usa sa duha ka baki senador kasi Kiko Pangilinan og si Bam Aquino naguol sila kay dula kuno mga generals nga i-confirm gyud sa commission na napuenten sa panwa gini. Ay tabong dunay quorum hinungdan nga murag naguol ang baki senator. Kay matod pa hapit na ilang birthday o di na sila ma-promote tungod kay wa ma-confirm ang ilang dili ma-confirm ang ilang mga ilang promotion sa CA tungod kay wa diha ang majority or lack of quorum di sila mahimong makasisyon. Mao ba? Matod pang Senador Mig Subiri manguli na lamig man hapon. Mao ba? Uli lang man hapon kay murag di na may ayong paminaw ni nagapakawa lumos mga international community nga sigig lalis nag-ilog sa bukog og kinsay hari. Naloko na. Kasangilan hinoon sa majority nga ang Malacañang ko'y hinungdan ini nga ipapreso ang tanang kontra nilang mga senador aron dili gud ma-impeach ang Vice Presidente nga si Sara Duterte. Diin kagahapon naghatod nag 5 ka malita ang abogado ni Vice President Sara nga si Attorney Michael Pua. Ito mo na. Mao ba? Then ang malita nga gisod dili kwarta ang gisod kun dili mga dokumentong tubag sa impeachment articles of impeachment nga giatubang karon sa Vice Presidente Mateo. Orang lisod ni. Tanaw na ko murag padong ni sila padong ni kuari kagubot ng kalakiha. Tanaw ko kay di po mosugot ang kay gustos mga Marcos. Balkan yang ipapreso ng ilang mga kontra. Kay ilan ang ipailan po ng kaso Joel Villanueva. Pinagi po ni Bonjing Rimulya. Joel Villanueva si Marcolita, Rodante Marcolita, amahan ni Paulo Marcolita. Ayun, Giscodero. Hotdo nilang pasakang kaso. Apil na ang Robin Hood kasi Padilla. Pasakaan nilang kaso aron mo gamay na lang ang kontra o niya posibleng ma-impeach yun si Sara. Ibagsak na, ibagsak. O niya ni, sa Hulyo, gimana ba ng Hulyo 6 po, magsugod ang impeachment trial sa Vice Presidente nga gingaw nakasurikbot o kapin sa 600 milyones kapin. Milyones na ang magsakop sa bangagang trilyones pod. Ang bilyones di Asibo pinagi ni Pedro Caldero. Peter Calderon. Ikasubo hinoong kagapon ang sa mga sakop sa minority nga mga senador nga gipanggan kuno sila og aircon dito sa plenaryo. Gipaong po ang internet sa plenaryo. Matod pang Rafi Tulfo dili panggigipit ni kay sa diyang mugamit ang sa CR ngit-ngit kayo murag mahadlok sa musod kay dunay abat. Naloko na.
Ita na kalakihap. Karong hapon, may siguro bagay na sila. Mahirap po na yun. Kita Hello. tagnindot sa salida. Anong kita tagnindot sa salida? Bagay sa mga. Kamuka na niya. Samtang labing awahi nga gipahigayon sa Okta Research survey. Niabot na, itong buwan sa Abril, niabot og 74% sa ilang na survey sa mga Pilipino nga pabor gyud nga matubang si Vice President Sara sa iyang impeachment trial. Matod pa sa Okta Research nga kini wa magtunmong kung saan ba or dili saan ang Vice Presidente, pero sa ilang pangutana matod pa nga ang mga katawhang Pilipinon sobras katuwa ang gusto yung muatubang ang Vice Presidente. Aritas may balita kaganina ang alas 6 buntag ni Os ang krudo matag litro 9.26. Matag litro Ba? 9 brato na gamay. Samtang ang gasolina ni Os pod og 4.76 matag litro. Pero ang kerosene, man kani gamit, Jis kapin. Hindi na ito ni Kwan, Jis 58 man itong kingon. Alam lang kerosene, basta ang krudo 9.26 ang os, gasolina 4.76 matag litro. Kaniya, pabor kayo. Kay padong lang mo os, o niya sunod simana mo, saka na po na, okay lang. Ang nindot pag yung balita, ang nindot kayo ay. Si Senador Escudero giduso karon ang paningkamot nga ang mga mag-uuma og mga mananagat hatagan gyud insaktong suporta gikan sa budget alang sa mga modernong pagpanguma o budget mod alang sa modernong pagpanagat aron matud pa niya nga ang mga batan-on kuno nga mga mag-uuma madani sa pagpanguma kay karon nagkaidarana ang giingong mga mag-uuma nga mananumay og humay og mais aron mo ipagkaon sa mga banggitang tulisan nga sakop ni Bangag. Ayon tag matinood niyo nya. Enong naman nga si Senador Escudero anak ni aning Agriculture Ministry. Agriculture Ministry Buddy Escudero sa panahon ni Presidente Marcos Sr. nga gihulagway putong numero 1 tulisan sa pondo sa gobyerno sa tibuok kalibutan nga napatik sa Guinness Book of World Record ngiga no. Ang dili mayong balita diri sa lokal si Mayor Nestor Archibald dili gyud dunay upat ka mga eskwela sa bukid sa Dakbayan Subo nga di gyud magamit karong Lunes inig sugod sa klase. Kini matud pa tungod sa nagsunod-sunod nga mga dagkong kalamidad din niabot. Gantos delikado kay kahimtang ang mga school building sa bukid apil na nini ang eskwelahan dias Busay, Butaop o wa Mutaop. Mau ba? Way magamit karon temporaryo nagtulda-tulda ang intawon sa gawas ang mga estudyante o mga maestra niini diha atol unya sa pagsugod sa klase unya sa Lunes Hunyo 8 pero perti kagapon pasta lipaya. Si Gobernador pa bari 4 kagapon perti gyud. Naloko na. Gihangop og mayo apil tong mga empleyadong sa kaniadto pinasod og mga diehard gang ni lalay. Lipayas mga empleyado. Kani ato gi-hire ni sila gikan sa panahon ni Governor John Davide unya nasawa po ni lalay wa gyud ni ma-regular ito sige lang GO casual. Kagapon nang hilag ang mga empleyado human manumpa at tubangan ni Governor pa bari 4 sa ilang promotion din dunay gipang promote nga mga regular daan gi-promote ang uban ini gikan sa pagka-casual ngadto sa regular ug ang GO ngadto regular. Gingong sobra na stagnapo katuig silang na nagtrabaho sa Kapitolyo nga wa gyud intawon ma-regular. Panahon ni lalay kasaba nga way sukdanan batod pa. Mau ba? Nga si lalay mao'y ilang gipasanginlan nga perting isoga wa pa mag-atiman sa mga empleyada. Usa ni hilag intawon kay matod pa. Natiguang na lang may. Natiguang. Mau ba? Tiguang na mo regular. Pero pwede pasalamat ilang Governor Pambari 4 sa gihimo na ilang aksyon sa ilang pantrabaho diya sa Kapitolyo nga matod pa kung wa magobernadora si Pam dili yun may tabong ma-regular sila tungod kay ang ilang estado casual or GO lamang.